Kapag laom, curious ka ba sa mga panghitabo karon? Aduna ka ba'y mga pangutana sama sa unsay naa? Well, you're in the right place, in the right channel ni ining kagabion mga kapaglaom tungod kay atong paghisgutan ang unsay naa sa pagampo sa usa ka inahan. And yes, once again, maayong gabi ka natong tanan and welcome back ni atong usa kay kapaborito nga programa Unsay Naa. And diini kagabhion mga kapaglaom, live kita diri sa atong Facebook page, Hope Channel Cebu. And if you have your television, smart TV sa inyong panimalay, kindly open sa inyong mga YouTube channels tungod kay naka-live usab kita nga na sa atong YouTube channels, Hope Channel Cebu. So, sa tanan nga mga nagalantaw karon sa atong live streaming, don't forget to follow, share our live, and of course, comment down below sa inyong mga suggestions, mga pangutana ug dugang nga opinion ni ining atong nga programa. Ako ang inyong ubos nga alagad kapag laom adi ang inyong host ni ining kagabion ug ania sa atong tuo nga bahin mga kapaglaw mga atong mga maaniyag, no? Di basta-basta nga mga gwapa nga inahanog ato sila nga pag ila-ilahon ni ini nga kagabion ng ato ang mga guest makapaglaom. Yes, kapaglaom. Hello, maayong gabi mga kapaglaom. Ako di ay si Jackie Biker, taga Kugon Pardo. Og I have 2 kids. Og naapo ko'y gwapo nga bana. Og that's it. Yes, wow, praise God, no? Na ay 2 kids si kapaglaom ni Jackie and she's living here sa Talisay City and sa Kugon Pardo and of course sa to na siya gwapong ba na praise God murag lugi ko ato makapaglaom ako wala. Anyway, naa diri sa ato ang kauban pud no sa iyahang tapad si kapaglaom atong pag-ilailahon di kapaglaom Maymay. Maayong gabi, mga kapaglaom. Ako di ay si Kathleen Labajo. Nagpuyo ko karon diri sa Haklupan, Talisay City. Pero gikan gid ko actually sa Cagayan de Oro City. Shout out sa akong mga sisters, no? Kahibaw ko nga nagtan-aw mo karon nilang Lourdes, Ivy, i-mention gid nako. Silang Pamela, ako mga pag-umangkon, I'm sure nagtan-aw mo karon aning atong programa. And kung ang akong kauban naa siya'y gwapo nga bana, mas gwapo sa dang akong bana kay limagod kabuk ang akong anak. Praise God mga kapaglaom no mas gwapo mapagwapuhay na dinig bana ning programa haron. Anyway, we praise God and thank you so much kapaglaom no sa inyong pagpaunlak sa atong invitation and we're so blessed nga makahinabi mo karon niining kagabhion. But before na to ni sila i-cross examine before na to ni sila sayron na ilang mga experiences sa kinabuhi mga kapaglaom isip usa ka inahan ato ang hangyon si kapaglaom Maymay para sa ato ang opening prayer. Sige, mag-ampo ta. Amahan na mo nga nakasakitasan sa mga langit. Ginoo, salamat sa higayon nga naami karon dinhi ug hinaot unta Ginoo nga kini nga programa Lord makahimo kini nga inspirasyon para sa ubang mga inahan or sa mga viewers nga naga-tan-aw karon. Hinaot unta Ginoo nga wala untay mga technical problems sa ang among ma-encounter karong gabi una. Og salamat kay Ginoo sa tanan sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Praise God mga kapaglaom. Once again, welcome back sa ato ang programang Unsay Naa. Sa tanan nga na ay gusto i-comment, ipa-shoutouts, nga ipadala nga mga opinion dira sa atong comment section ay gid mo og mga kapaglaom ay pagduha-duha nga i-send dira sa atong comment section kay amo ka nang pagatagaan og tubag no sa mga night questions dira mahitungod sa mga inahan, mga anak na ang atong mga guest nga willing mohatag og tubag sa inyo ang mga pangutana no. Pero kanang pangutana ra pud mga kapaglaom makaya ra pud namo tubagon no. Kaya kung dili na kaya ipatulpo na nato na. Anyway, hoping naaw mo karon sa maayong kahimtang sa inyong kinabuhi mga kapaglaom and it's been a while since nakahimo ta sa atong live streaming sa atong Unsay Naa but praise God nakabalik gyud ta no mura ra gyud nagrelasyon kapaglaom nga kung nay mawala nagi pud mo balik no nagi mo abot merg nagugma-gugma na ta pero sa dili pa at mo padayon sa atong question atong kumustahon ni ato ang mga guest nini kagabion mga kapaglaom Jackie. How's your life lately man? Kumusta man ang imong kinabuhi karon sa karon nga panahon? Karon no, murag happy pero maski busy ta sa ato ang everyday life sa atong work. Happy ra gihapon kaayo ta kauban sa
gahom sa Ginoo nga naghahatag nato og wisdom, atong strength kay og maayo ra pod ang mga panglawas sa mga bata. Amen. Praise God. No, isa gyud sa kalipay sa inahan kapag laom Jackie no nga kanang basta okay imong pamilya, plastar, healthy, murag enough na, okay na. And of course, nindot gyud pud kaayo nga magkinabuhi ta nga kanang naay gratitude ba, naay pagpasalamat sa tong kaugalingon og sa kung unsa ang naa ka nato. Kapag laom may unsa man, kumusta man imong life lately? Ako pong life karon no, okay ra sad gid siya uban sa Mm. tabang sa Ginoo bisan og medyo kapoy pero okay ra kung sa kuan pa karon #laban laban Wow. inahan. Wow, praise God, no? Murag laban inahan gid pirmi ang ato ang ano mga kapaglaom ba, ang ato ang moto sa kinabuhi, right? Well, niini nga kagabion mga kapaglaom no, pabilin mo sa pipila ka mga minuto, pipila ka mga segundo kay dili na nato ni dugayon pa ato na ning tagaan og hustisya. Tagaan na nato ni og kining ginatawag nga kasulbaran ang ato mga question o mga pangutana isip usa ka inahan nga nanginabuhi nining kalibutan. So padayon ta kapag laom Jackie, para ninyo unsa man gid ang kahulugan ining pag-ampo isip o usa ka inahan? Ay para sa imuha unsa man ning pag-ampo sa isip sa usa ka inahan kay murag para man gud sa mua pod nga mga anak, ang prayer sa usa ka inahan kay dili grabe dako gud kay siya kahimuan, right? Even me na witness na ako sa akong mama kung unsa ka powerful ug unsa ka kanang suod grabe gyud ang pagdungog sa Ginoo ba sa mga pag-ampo sa usa ka inahan. How about you kapag laom Jackie? Unsa man gyud ning pag-ampo sa usa ka inahan? Unsa man gyud naa ana? Unsay naa sa usa ka pag-ampo sa usa ka inahan? Well, daghan kayo ta og mga pag-ampo sa ato ang mga anak no. Like naalang ko i-share nga muna siya pinaka most nako nga pag-ampo ang magpadayon lang gyud ang faith bitaw kay dili ba hantod sa hantod nga naata sa atong anak. So nag-ampo ko nga I'm praying sila maski wala nako like magdulang naman ta padulong man kita kawala. Gusto ko nga man-nurture sila sa pagkakaroon good nagpray ko nila nga before nagtrabaho sila nagspila sila sa kanang dili na government sa public schools then nagampo ko sa Ginoo nga Lord eskwela pud unta sila sa church school so God answered my prayer so moto nakatrabaho ko diha sa ato ang school Adventist school o nakapaskwela gyud ko dila nila kay medyo pricey gamay no. Nya muna nakaing ko nga kay gusto gud ko karang train up a child kay ang ato amanggong kalaban gud ka kontra na ang world. Diba? Kung nasa atong balay makontrol nato sila like kanang madisiplina nato. What if na nasa outside world daghan na kay mga influence. So gusto ko nga kauban nako ang like kanang school. Mag-nurture man pud sila mga teachers. They will help us nga man-nurture atong kids kay gikan pagkabata kung matrain na nato sila dili na nila malimtan di ba ini kadako train up a child. So munang gusto ko muna akong pag-ampo nila nga ibutang gyud nila nga ang faith gyud maski wala na ta sa kalibutan magtubo sila mahadlokon sa Ginoo o padayon lang gyud kay life is short, di ba? Eternity is long. So kung mawala man ta diri sa kalibutan, ika second coming, magkita gihapon ako ang mga anak kay nagpabilin man sila sa ilang pagtuo. So as well sad kita sad mga inahan, maninguha pud ta nga malangit gyud ta, mag faithful pud ta sa Ginoo kay dito sa langit mas taas gid atong panag-uban. So Exactly. Well, in short kapag laom Jackie, murag ang kahulugan sa pag-ampo sa usa ka inahan kay kanang ano gyud, it's all about gyud sa iyahang kabataan no murag Walay sige go kapag laom. para sa ako asad ma'am no kanang sa ako kapag laom kanang ang pag-ampo sa usa ka inahan kuan gid siya na siya gahom
Kay Yes. naka-remember ko no, isa sa akong mga magulang, ingon gid siya sa una sa buhi pa ko mama nga. May or okay, mas may magid ko sa amo ani ingon gid ako magulang nga. May ang pag-ampo biya gid sa usa ka inahan kay kanang ang pag-ampo gid sa usa ka inahan kana bitang lahi tungod siguro na kay ang gugma ba, Oo. ang gugma gid sa usa ka inahan kanang wala gyud makatupong so murag Yes. kung naa maiampo ang usa ka inahan kana ibitaw yung para sa ikaayo sa iyang mga anak. Exactly. So para sa ko ang pag-ampo sa usa ka inahan powerful. Yes, Oh. praise Then God, wala no? sa tay laing giampo aside sa katong gipang mention na ni Ma'am Paglaom, Kapalaom Jackie. Jackie no nga wa tay laing ginaampo sa tong anak ang ilang safety, ilang protection. Ang unsa ikaayo gyud para sa ilaha. Yes, exactly. Well, kapag laom, Jackie, kanus-an ninyo or kanus-an nimo nabati ang panginahanglan nga kanus-an nimo na feel ba nga needed gyud kayo ang prayer sa ato ang life, no, as a mother? Karon no sa 'di ba sa una ako ang lula magsigig ingon nga pagtarong na mo mag-worship na ta mag-ana na yun siya kay hapit na mabalik ang Ginoo so what more karon nga daghan calamities 'di ba? So mo gyud na ako ang gi-praying nag-needed jud ko labi na katong ma-experience nimo ang earthquake Yes. katong mga typhoon mura gyud akong needed kay nako ang prayer nga Lord is nasa ko'y pag-ampo nga kanang Lord pahulma ko sa kay di ba pinahulaman man ni sa ato ang sa Ginoo ang atong mga anak ingko Lord pahulma na jud ko sa akong mga anak until my last breath ingko nga mo gyud na i-safe gyud ako ang mga anak sa mga Yes. tragedy unya nagkuan ko nila nagtudlo ko nila og kanang protection nga kanang Psalms 23 para ko if ever kay mga kuan pa man ako ang mga anak haning elementary ba so Oo. makuanan pa sila nga kamo magkuan mo anywhere you go kung naay kay dili biya gid permi nga naa gid ta sa ilahang tungod di ba so kanang magkuan mo ha mag-say mo ani nga prayer safety ana si God ra jud depend lang gid mo ni God and He will keep you safe ana gid akong sulti nila. Exactly, no? Well, ang ano man good kanang murag ma ano nako ba murag ma-reflect nako nga sa panahon nga batan-on pa ka kanang lahi ang sulod sa imong mga pag-ampo lahi di ba? Kanang murag sometimes gani ang prayer dili kayo importante, di ba? O then isa pa sa kapag laom, ako personally sa wala pa ko naminyo, Oo. mura bitog ang pag-ampo kay murag Taphaw lang. basta lang naka-perform. Tapulan Oo. kita Basta ra gyud nga ampo. Pero Oo. karon bitaw nga nahimo na kong mama. Kay feel nako kay murag sincere. Oo, kanang Heartily ako pag-ampo, feel nako. Kay mura bitog imong ignon ang Ginoo ba Ginoo kanang kuan mo gud ta basta protection ni mainahan sila. pa murag warrior na kay to sa inana na kung mahimo na kang usa ka mama. Oo. Makaingon gud ko nga hala, inani di ka atong gibati sa kong mama sa una no, sa ako pa ang anak. anak. Oo. kayan kita mangulay sa Oh, inana ba nga. Bitaw mga kapaglaom no. So kanang na murag mabati gyud mo ang panginahanglan sa pag-ampo not only tagsa but of course murag para sa imo kana gyud mo ginakapitan permi everyday just to make sure nga imong kabataan or imong mga anak ug family safety siya. Well kapag laom Jackie nabay higayon nga or nabay panghitabo or naabay higayon nga kanang sa pag-ampo na lang gyud ka ni kapit kanang prayer na lang gyud imong gikapitan ba kay kanang mo na gyud murag mo na lang na imong hopeless na ka mo na gyud na imong choice unsay nahitabo ato nga time naabot ba na sa point sa imong life nga or sa prayer na lang jud kumukapit kay murag di na jud nako makaya ang tanan ana kapag lam Jackie. kanang masakit bitaw ang mga Oo. bata nya ingko nga nang maghilak-hilak kanang mohuluhod jud ka sa Ginoo Lord ayaw in town ayaw itugot ng fear gid sa Oo. inahan nga kada nang mawalaan og anak so mo gyud na akong sa imo ra jud ko salig Lord ha ikaw ay naghatag nako ani so ko kusog ayuhan ni ikaw ang powerful ikaw ang kanang doktor sa tanang doktor ikaw mag-heal ani so diha ra jud ko kapit sa iyaha niya kana sang
mga financial, Mm-mm. di ba? Kanang wala kay tay Provide. ika-provide nya min ka Lord, nag-ingon baya ka nga di ko mag-worry. Ikaw na bahala basta mulihok lang ko o kanang salig lang namo tanan. Sa iya ra jud ko magkapit, mag hold on kay mahibong la lang ka nga sudden pud ihang answer Oo. niya. Like kanang naasay mga help, kanang Mga unexpected nga mga Blessing. grabe ang makaingon ka nga, grabe ka Lord, grabe ka mo answer sa prayer. Grabe ka mo answer sa prayer nga wa minimo pasagdi. We're so thankful nga, grateful ka ay minimo. Mo gina akong gitudlo sa akong mga anak nga kada mata ninyo, be grateful. Thank you Lord kay naka mata mo ang uban nga kids. Tuwa dito lisod sila nya kamo na natay roof maski dili ta we're not kanang wealthy bitaw. Oo. I cannot give you everything pero ang Ginoo naghatag gihapon nato. Siya ang provider sa atoa. So what taniya pasagdi. Exactly. Amen. Kapag may ikaw na kay ma-share nga murag sa pag-ampo na lang jud kini kapit. sa ako nga experience katong last nga katibitang wa na yung work Oo. pa na. So ako hunahuna ato nga hala unsaon ka namo nino. Mm. Mo to nga nagampo ko nga unta nasad ko'y work kay Mm. kana bang daghan kay kog anak, Mm. 5 sila ka buok niya. Syempre nang eskwela sad, so mo to nagampo ko. Then mo ni karon nga nakatrabaho ra sad gid ko, then uban sad sa tabang sa ako ang mga in-laws na okay ra sad pod di ako mga anak ila sang ginasuportahan. Oo. So as a mother, nalipay sad gid pod ko ana. Dako kay siya nga panalangin gid pod. Praise God, no? Murag, makaingon gid ka, makarelate pud ko, makita na ko sa akong mama mga kapaglawong banga kana gong murag every time sa prayer gid ang inahan mo kapit sa pagampo kay I also experience nga my father before he was kanang influence sa worldly pleasure ba, vices like that. And although wala siya ga church, na backslide siya. And na-witness gid nako personally nga grabe paunsa si mama mo kapit gid through prayers ba nga every day, every night, or every minute nga iampo gid mga unta maundang na ni iyahang ingani, maundang na ni mawala na ni. Grabe gyud ug grabe tama gyud to, powerful gyud ang kahulugan gyud sa prayer sa mama. Grabe powerful kaayo ug dunggon gyud sa Ginoo. Kay tama to, sincere no? Sincere gyud kaayo ang prayer sa usa ka mama which is mukapit lang gyud no. Unsa kapag lam Jackie, unsa pinakadako nga pagsulay nga inyong naagian is or sa imong naagian ba? Para sa imong experience gikan sa imong pagkamama. Unsa ang pinakadako kay nga pagsulay nga pwede nimo ma-share sa ato ang live streaming karon nga imuhang naagian and then giunsa ka sa Ginoo pinaagi sa pagampo. I mean, how God helped you through your prayers. Thank you. Kanang unsa ang pinaka dako nga trials daghan man kaayo. Siguro karon lately lang no ako ang bana na hospital na kuhaan siya, naoperahan siya, gikuha iyahang gallbladder nya. Muto wala jud may wala jud may kwarta nya. Muto luhod hilakan gid ako sa Ginoo. Ko Lord, unsaon na lang ni napakoy mga anak unsa nya. Ako ang bana man gid amo ang provider gid ba nya. So mo gid to nga pinakadako di siya pinakadako. Karon lang lately lang gyud siya. So ingon ko nga muto hila ko sige kog tan-aw og mga hilig kay ko magtan-aw jud og Hope Channels. Mga encouraging, mga katong let's pray gani nga. Let's pray Pilipinas. Na comment pug ko nya mahibong na lang ko nga daghan kay help. Nya ug ang uban dili mo help mag-pray. So grabe na ay mo visit namo. So ko halag Ginoo amazing kay kawa jud minimo pasagdi nya. Ako ang mga anak kuan pa man to wala pa man nag-start ang klase. Kulbaan pa man sad mi adto kay kanang basin dili pa mi kuan man gud mo diha sa kira i-mention sa canteen nga
kanang lain-lain na ang management ba. So, wa mi kahibaw kung ma-rehire ba mi. So, kato nga time, murag, yun, sige na siya, chat na ako. Siya nga, Jack, kanang kuan, unsa naman ta ni, dili naman si kuan ang mo manage sa kantin. Kita kahaani. Timing pag ito nga, tuwa mi sa hospital nga, kailangan mig dakong kwarta, nagsunod-sunod ang problema. So, luhod ra gyud yung ko Ginoo. Sana ko siya reply eh. Ikaw asa wala ba jud koy trabaho ana. Mo man na ingon man jud ko sa Ginoo nga Lord basta magkinaunsa gusto jud ko nga makapag-graduate gyud ako akong mga anak sa church school. Kay gusto ko nga tabangan ko nimo sa akong mga anak kay ako ang banay nan SDA. So mura ko single mother sa pagtuo bitaw. So murag maka-remember ko good sa akong mama. Akong mama is non-SDA man pud ako ang papa. Giunsa mi niya pag guyod yun sa church. Upat mi kabuok. Haron lang yun nga simba, madami niya sa simbahan niya. Akong papa, same sa imo ba, medyo badlongon. Nya. Muna, napadako gid mi sa among mama nga, mahadlokon sa Ginoo. So muna yung ko Ginoo, eskwelahan lang gid akong kuan. So muna, maski nakakuan ako mga judgment nga, naglisod man daay mo nga Yes. naamang gyapon na sa private school. So, wa sila kay baw nga dugay na akong gi-pray nga. Wala man ko nagtan-aw nga private gyud haron unsa, di ba? Gusto ko nga ma-nurture akong anak Yes. diha sa spiritually. So mo to gitubag nahibong ko nga daghan help, naka-operahan akong bana, naami kwarta nga nauslan, naapoy na nga financial help pud og akong mga anak nakaskwela ra gihapon siya din na despite sa mga problems sa munay amo ang trials nga makaingon ko grabe ka Lord og miracles so Praise ko nimo biyae murag kanang kato ganing sa footprints in the sun murag jud ko kanang feeling nimo ako ra asa ko kapit nganong ako naman lang ni naglakaw Lord i-carry da ita sa Ginoo. Yes. Mo gyud to akong na feel good nga kanang makasturya gani ko, makahilak ko, ana. So, grabe si Lord. Kato ako ang pagsuway nga. Asa tag kwarta kay murag life and death. Nya napa jud kay anak. Asa tag kuan. Pero si Ginoo, ang Ginoo is great provider. Amen. For mga kapaglaom Noel, ang struggles gyud ug ang story sa usa ka inahan kay dili gyud basta-basta no murag kumbaga di gid siya ma-explain lang or di gid siya ma-share lang sa istorya lang nimo murag di gyud nimo masabtan ba kung unsa gyud deep inside bisan pag unsaon nimo pag-share kay kana nga feeling kamura gyud ang maka-feel right no grabe nga mga trials so grabe nga mga sacrifices nga gihimo nga ang mama gyud mo tama gyud gingon lang nga ilaw ng tahanan kay murag wa gyud kahayag ang panimalay ko ang mama dili jud mo sidlak no dili gyud mo barog sa panimalay. And of course, mga kapaglaom sa itong mga viewers dara, no, na may mga mothers, na may mga daghan nga mga gina-pray or ginaampo. Labi na gyud no, sa mga nag-view nato karon mga kapaglaom. Thank you for watching with us. Kapaglaom Jemmy Robion, matud pa niya, sakto ka, ma'am, pag-ampo gyud ta. Mag-ampo gyud ta. Kapaglaom Oscar, sa mga taga Bukidnon, mga taga Mindanao, mga taga Nabunturan, kapaglaom Nelson, thank you so much sa inyong join sa ato ang live streaming ni ini nga kagabhion. Well, kapag law may naa ba kay pag-ampo nga dugay kayo gitubag? I mean, yeah, naman jud tay mga prayers no, pero ikaw, naa ba kay pag-ampo nga dugay kayo gitubag and then unsay nakat-una nimo sa panahon nga nagpaabot ka during sa pagpaabot nimo ba? Ako sa tinuod lang bisan pa man gani hangtod karon makaingon ko nga naa pa magyapoy pag-ampo nga murag wala pa gyud gitubag sa Ginoo. Makaingon ko hangtod karon. Pero nakaingon ko nga siguro kini nga pag-ampo dili sad siguro ni siya makaayo. Yes. Kung tan-aw na ako nga murag wala man siya gitubag. So akong gihunahuna nga dili siguro ni siya dili siya makaayo para sa ako or para sa ako ang pamilya. Yes, exactly. Or siguro gusto lang siguro sa Ginoo nga i-exercise ang ako ang patience. Oh, ana. Yes, exactly. Well, tama gid no sa
Ha, during sa waiting sa atong prayers kay daghan tag ma-learn mag-grow ta, right? Motubo ta tapos makabatun ta og pasensya sa pag-abot ug tama po to ma-realize nimo nga mas better ang purpose sa Ginoo sa imong Then kinabuhi. mas, kung sa ako lang pod, murag mas, nindot siya ba nga, mas magpaduol pagid ka sa Ginoo. Mm-mm. Siguro ang akong relasyon sa Ginoo, Yes. layo pa. Mo siguro dili wala pa gid natubag ang ako Para ang mas pag-ampo. mapaduol ka. Oh. Bitaw tama bitaw kapag laom may no kay kanang nabitaw ka i-ampo or i-pray sa Ginoo kay mas dira naman noon nga time nga Oh. closer ka ka, Lord ingan kapansin ka sa kanang mga estudyante nga kanang ga-review ba para sa Ah. board exam kanang mga di ba mura grabe lang ginahimo nga fasting na yung mga prayer journals tanan grabe kaayo ang mga prayer nga connection sa Ginoo ba kay kana na kay gipangayo na kay i-pray. Grabe ang imuhang pero kana murag gituhi pud sa Ginoo. Tama to. Nga dugay niya gitubag kay mas gusto niya nga ma-closer ka kay basig igtubag wa na. Nausahay no nga nakoy giampo. Mm-mm. Makaingon ko usahay nga murag gig mamugos ka sa Ginoo nga. Oo. Tubagan na Ginoo be, dugaya na sad ani nga akong gipangayo oy. Oo. Oh, nainana. Nainana. Kapag laom Jackie. Oo. Actually, kami sa akong bana, dugay gid mi gigaan og anak. Ah. Oo. As in, kanang, mura raman tag mag-uyab. Mm. wala gid mi kuan na niya. 5 years niya. Ampo kanang ampo ingon ko lang kang apil gud diha, luhod gud diha. Oo. O joy paki gid akong bana niya. Oh, Lord, sige na tagain na yung taong ko. Kanang mo pray bitaw kag di ka gusto og no answer. Oo. Oh, sige na Lord. Sige na Lord hantod na. Mura Gusto kag kag si instant. modern hana ba nga. Ah. Ingo, Lord, basta lagi mo kong dagaan. Lord, ako jud ihatag nimo akong anak kanang ipa-serve jud na ako nimo ana. Nya dugay kaayo gyud nga kanang magsige ka og kuan sa PT. Yes. Negative as in ma-disappoint. So ang kanang nasa ko mga kaila karon pod ng mga friends nako nga wala pod ingon ko nga uy nga maglagot ko anang uban magsigig pangutana wala pa gyud ana. Ya. Unya kana ko Lord sige na pasuway ako mahimo lang kong inahan until nga gitubag gyud sa Ginoo ang kuan. Gusto lang siguro niya nga mo grow mo mature pa ko o i-ready ka ba i-prepare ka niya sa murag dako man gud nga responsibility nga mahimo kang parent. Yes. Well, di man gud ihatag sa Ginoo mga kapaglaw mga atong giampo kung kabalo siya dili ta ready nga mo receive og dili ta kanang kabalo gud nga panindigan nato. Murag parehara sa halimbawa ba ako na ako'y gipangay Lord tagay ko og uyab. Nya kabalo ang Ginoo nga adi magi kay kabalo mo amping og uyab o di gili kabalo mo handle og relationship ngo tagaan man ti ka. So dili sa i-ready sa jud ta niya before niya ihatag sa tuwa nga atong mga gina-pray. It's because gusto niya nga the moment nga ihatag na niya sa tuwa kabalo ta mo amping og mo care ana. Kay syempre pilihan ra gud na sa tuwa ang tanan og praise God kay mga kapaglawom no. Well, watching with us this evening kapaglawom Pastor Donato Barcenas, kapaglawom Sarjit Showa, matud pa niya maayong gabi mga kapaglawom. Kuya. Wow, ana siya sa sunod mga father and daughter na po daw. Anyway, Papatso siya ni Sachi. oh, praise God. And of course, watching with us kapaglawom Felicidad Miriules and Jenard Maghanoy. Shout out sa mga taga Bohol, Panglao. Oy, maayong hapon. And kapaglawom Nena Ibanez, maayong gabi mga kapaglawom watching from Imos, Cavite, and Leia Henolhales. Thank you for being with us. And kapaglawom Cheska, thank you for watching kauban sa ato ang mga kapaglawom usab no nga gikan there sa neophytes no. Sa ato ang mga kapaglawom padoy pa kung namoy mga questions may tungod sa mga inahan nga wa ninyo na pangutana sa inyong inahan itong ipangutana diri sa to ang mga guest nining kagabhion og sa tanan nga mga amahan pod nga namoy gusto i-question sa inyong mga asawa pwede niyo sa pangutanon diri basig matubag ni nila. Well, kapag laom may unsa ang answered prayer nga dili nimo makalimtan nga pwede na nimo ma-share kanang pwede ra nimo ma-share diri kanang pag-ampo nimo ba nga gitubag nga di jud nimo malimtan. Para sa ko ano ang pag-ampo, ang akong prayer nga natubag yun. Kani akong present life karon. Oo. Kay sa una kanang okay, Yeah, may go insecure ahead. mo gud ko. Oo. So marag karon nakaingon Housewife. ko, kay kanang naara ko sa balay. Then kanang makaingon ko nga kanang ang akong life karon
dili na gyud siya pareha sa una nga. Mm. Naman gyud pa yung mga insecurities no, Yes, pero oo. kana bang at least murag na overcome nako. Mm. Oh, then inani, happy ra ko or kanang kontento ko karon nga kana ganing naka-provide pud ko para sa akong mga anak. Yes. Inana, kay feel nako nga kanang basta fulfilling siya Oo. sa usa ka mama. Nga murag feel nako na ako'y Or pulos. naki-pride Murag for ina- that. inana. Praise God, no. Well, nindot kayo na siya nga answered prayers pud kapag laom no isip sa imuha mo na imong giampo and at least murag fulfilled kay ka, no? Ag sa tuwa ra man gud diri sa kalibutan bisag unsa nga to ang gikinabuhian, asa ta nagpuyo o unsa man ang to ang way of life at as long as kanang naagod tay contentment ba dayon grateful ta na tay gratitude nga na sa atong buhi nga Dios. Well, kapag laom Jackie, unsa kasagaran ang imuhang I know na share naman nimo ni ganina but can you share a specific prayer nga kasagaran gid ginaampo nimo sa imuhang anak? Like about sa imuhang mga anak. Unsa kasagaran ginadangop nimo nga na sa Ginoo about your children? Health raman jud ako ang Mm, kuan sa health. karon Mm. kanang mura ginay fear sa usa ka inahan nga magkasakit. O di bali gud ta nga kitay magkasakit ang tuso nato kaysa sila kay murag di ta maglisod ta magtan-aw ba nga nag-suffer sila. Oo, murag Oo. tama ginangingon nila nga even my parents makaingon nga untag ako na lang nagsakit kaysa ninyo ha. Ako na lang ang the moment you know what kapag laom nga the moment nga naka-experience ko og dili jud ako ni siya malimtan ba naka-experience ko nga first time nako na heartbroken sa usa ka relationship. And then kanang wala ko laing maingnan ba nang syempre maulaw ko moingon sa akong ate kay basig just ko maingnan ko nga na nimo kay naguyab-uyab ka ana maulaw ko moingon sa mga tao nga naka-observe sa among relationship kay basta di ko kabalo unsa akong iingon. So kana nga time ako naisip nga kailangan jud ako sa i-open up ug iingon sa ko ang ginikanan kay deserve jud nila nga mabalaan. But the moment nga nakita nako nga gi-share gud nako sa ilaha nga ani nagbulag mi na nakita nila nga grabe na kong hilak na sakitan, you know what makapaglaom mas nasakitan ko sa ilahang na-feel kaysa sa ako ang na-feel. Kay nga no, murag, kaingon ko murag, sila ang mas nasakitan tungod kay nakita nila nga nasakitan ko. Murag ka nang, makaingon jud ka ba nga, grabe jud ka genuine og pure ang love sa usa ka ginikanan, no? Sa usa ka parents nga, kanang, kung pwede lang, sila ang na-heartbroken. Oo, kung pwede na lang, sila ang nasakitan. Gani wala ka nakaingon ato kapag laom nga may pagwala lang ako gi-share sa ila kay mas nasakitan pa man sila kasi Well, nako. may reflection during that time kapag laom may nakaingon ko nga never na jud ko mo go into a relationship nga ang resulta maing-ani ko kay ngano dili ko gusto nga masakitan ang akong ginikanan tungod nako. Ingana gusto I have to be wise na gid sa akong decision. In that way nga ang kasakit nga akong na feel dili ma times to sa ilahang heartaches. Ug mo na siya biggest lesson nga if you really love your parents no, you have to be wise gid sa atong decision so that dili pud nimo sila ma-hurt sa imong mga mali nga decision sa kinabuhi. Grabe siya pud nga reflection ba nga makita gid nimo ang genuine nga love sa ginikanan. Ug dili gid na siya basta-basta murag kumbaga sa love story ba mas kilig. Mas kilig siya kapag laom no. So well kapag laom may ikaw giunsa nimo pagtudlo sa imong mga anak about sa importance gud sa pagampo. I mean, unsa nimo gina-teach sa ilaha ba? Although maka-learn pud atong mga viewers ani nga tips from sa inyo nga nang paunsa ninyo giunsa ninyo pagtudlo sa inyong mga anak sa kahinungdanon or ka-importance sa prayer. Sa amo gyud kapag laom, sa amo ang balay. Labi na karon nga kana bitaw trabaho gabi na makauli kami sa akong bana gabi na makauli. Amo gyung gipaningkamutan nga maka-worship gyud mi kada gabi. Wow, no? Kay gusto na ko ipabutang sa akong mga anak, mabutang silang hunahuna gyud ba nga. Importante gyud ay bisag adi gyud ingon nga gusto. Ako gyud silang giignan. 5 magyud akong anak no 5. Ako gyud silang giignan nga magampo gyud mo. Kani ako ang eldest. Oo. Kung naman siya 18 years old na. Ako gyud na siyang giignan nga magampo gyud ka Nikki. Iampo gyud nimo ang unsa imong mga desisyon sa imong kinabuhi. Yes. Ako gyud siyang giignan kay labi na karon nga dalaga na. Oo. Oh. Then kanang Yes, no, so kanang gyud like murag ang the way you teach ay kumbaga ana ang imuhang way pod of teaching sa ila labi na sa mga decision. O then isa pa sad kapag laom kanang labi na akong sa akong eldest
Dalaga naman gid siya. So inana akong gina-instill sila ha. Kanang Oo. ikaduhan ako pulos man na sila babae gasunod. Mm. Pag ampo gid mo, iampo ninyo inyong mga desisyon sa iyong kinabuhi, unahon gid ninyo permi ang Ginoo. Oo. Ikaduha na inyong self. Ikaduha na kung amang eskwela man gid mo. Paghuman mo sa iyong pag-eskwela, then pero unahon gid ninyo ang Ginoo. Then kani akong youngest kay grade 3 pa man siya. Oo. So murag level sa iya pong level nga, mayon po ko nga ikaw Vince, mo eskwela man kano. Ikaw regali usa sa eskwelahan or kanang nahadlok ka. Pag ampo kanang miingon na ka ba nga Jesus bantay ko. Inana Mm-mm. lang. Yes. Then aside ana mo lagi to siya kapaglaom nga mag-worship gid mi, paningkamutan gid namo nga na ang Mm-mm. worship. Kay sa inana nga paagi, makainon pud sila nga unahon gid pud nato ang Ginoo. Well, dako man good kaayo. Kamo nga parents, kamo gid ang amo ang number one jud nga magtutudlo, no? So, kung unsa inyong makita, mao jud na amo ang ginasunod. Kung unsa inyong gina-practice, like kung unsa ang habits ninyo daily, mo na among ma-observe, which is mao pud na ang amo ang madala. Yeah, role model gyud mo na nga ang pagtudlo gyud sa bata, no, labi na sa the importance of prayer, the way nga ginadisiplina nimo imong mga anak when it comes to prayer. Dako kayo na siya kahimuan labi na gyud kay bisan mag kadang feeling kapag laom nga bisan basta na practice sa kabata ang pagka-prayerful o kanang nakahadlok sa Ginoo. Bisag asa na siya ibutang kanagong mo separate naman na ikadako, mapalibutan man nag mga masamang elemento dira sa kalibutan. Madala na niya paglaom. Yes. Madala gid na niya. Yes, like kanang bisag naman siya freedom ba nga to choose nga maglaro-laro ko dito na bitaw ko kwarta na bitaw ko sweldo ana. Gid nang kumbaga naagid siya choice nga dili gid na niya himuon tungod kay na practice gid niya since bata pa. Ug mo pud nang pinaka-importante gid mga kapaglaom, no. Well, kapaglaom Jackie, sa imong tanaw unsa ang epekto sa pag-ampo sa panimalay? Unsa ka dako og effect ang prayer sa inyong family? Sa amo apong family mo sa no nga gitrain ako sila pag worship Mm. unya kuan man gud ni sila kanang dali lang kay mga kuan man ni elementary pa Oo. grade 3 since pag pagka toddler pa sila ingon ko nga pray lang ta nya nami morning watch magbasa ganahan man sila kay pang kids nya kanang until kanang karon nga nagtrabaho nako usahay magkapoy bitaw ko sila na ang mag-remind nako nga ma mag-pray na ta mag-worship na ta labi na to ako ang baby girl kusog kay siya mingon nga ma mag-pray na ta kay mahadlok siya ka ng bad dream daw Oo. mag-pray na dayon siya nya grabe ang epekto sa amo ang Prayer. family okay ang akong bana nya magsige siya observe kay non-SDA lagi siya no. Siya na mo ingon nga, uy, nag-pray na mo. Sige, pag-pray na mo. Siya na yung mga anak niya. Ingo, mingon din ako mga anak nga, Papa, you need to join us too. Mga anak siya. So, kailangan, ampo na lang po akong bana. Unya, kanang kanta, simple lagi na mga prayer kay mga, dali ragod mawala ilang kasana, span ba? Oo. Ilahang attention span. Munang memory verse. Muna ang kanadyong Psalms 23 mo gina akong gipa memorize nila nya sa school naman sila mga memory verse sige padaghanay na sila memory verse then kanta dayon prayer dayon mag-alternate me karon nga day ako'y mag-pray. Oo. Next day kamong duha one by one ana so kay bawgid sila mo talk ni God. Bisan unsa lang random lang inyohang gusto mura mo nakigstorya sa ni Papa na nato Papa God niya mag-story ganahan sad kayo akong babae kanang murag ingani ba chika me muna na mo ang family time nya kuan kumusta man mo sa school mag-pray mo ni Jesus nya gaan mo og good grades ingana nya nindot sad ang kuan ko magsige man kanang mga bata away bati nya di maghilak yun inyong angel ana basta magsige mo og cry sige mo og fight ana mo na siya nga ang epekto sa prayer sa among family maghatag siya og peace sa among family og nindot ang nurturing sa ato ang mga bata kung mag-worship ta kung naagi tay prayer sa ato ang panimalay.
Pagkanindot bitaw mga kapaglaom no, I could remember nga kanang during sa worship time, prayer time, mo pud na bitaw ang best time nga maghatag kag advices sa imong mga anak, no? Akong papa ka every worship me, mo ginaantay nga advice niya kanang nami og madungog nga mga dili maayo nga mga kwento sa amo ang mga silingan or unsa pa na nga mga kuandara which is dira mi magkuha reflection ba nga kana di yun na to na maayo sundon o isipon nga ingani so murag kana nga time mao pud din na ang best time nga tig advice no ang prayer time o family time siya. Well, kapag laom Jackie, kung adunay mama karon nga murag gikapoy nagud kinang hopeless na ba when it comes sa pagtuo, ana god murag wala nay paglaom sa iyang kinabuhi. Unsa man imo ika-advise sa iyaha karon kapag laom may di ay. Una. Kung naa may inahan karon nga hopeless, ang akong maingon no kay ako naka-try man sad ko, naka-experience pod ko og kana bitang murag basta down nga murag feeling nimo kung mo istorya ka or kung mo open ka ana sa imong isig ka tawo or sa imong friend, feeling nimo murag di ka tuhuan or feeling nimo gi-judge ka, wala gyud lain imong buhaton pag-ampo gyud. Mo ra gyud na siya ako masulti. Kaya ang Ginoo ra gyud ang mohatag nato og hope. Man, pagkanindot kapag laom no murag sa tanan nato nga gina-face everyday nganong mangita man tag daghang sulbad sa tong problema nga ang Ginoo na ang prayer man ang number one nga Solution. solution. Kayo nga solusyon kapag laom. Yes. Pag-ampo ra gyud siya. God is just a prayer away. Wow, amen for that. Well, kapag laom Jackie, how can we still kung saon na to pagpabilin nga magmatinud-anon sa atong pag-ampo, bisan pa man og feel na to nga murag ko man gitubag sa Ginoo or hilo man ang Ginoo karon silent man murag bisan pa og feel na to ba nga silent ang Ginoo pero how can we still keep on praying og kanang faithful ta sa ato ang prayers paglam siya. Oh. Kato, kay bahaw man ta nga, naa may answer ang Ginoo, no? 3 answers, the wait, yes, ug no. Mm-mm. Unya, kanang, muna, mag-ampo ka nga, kay bahaw ka nga, dili pa siya right time, pero kay bahaw ka nga, need yun ni nimo, maybe si God na ay better plan for you. Mm-mm. I-prepare ka niya for kanang great nga kanang blessings nga iyang ihatag sa imuha, gift sa imuha. So, mauna nga padayon lang gihapon ko sa pag-ampo, padayon lang gihapon, keep holding on gihapon maski wala pa gihatag. Kapag laom dunga na kapag laom Jackie no. Unsa man ang para sa mga unsa ang kalahian sa kining kalainan sa pagsalig sa imong kaugalingon ug pagsalig pinaagi sa imong pag-ampo. Kanto kanang muna siya kanang lean not your own understanding on trust in the Lord and kana kay kung magkuan magud ka mo tubo ang pride kung kaya nako Oo. di ba so depend jud God should depend jud sa Ginoo nga tanan kanang kita kawang ta wala tay mabuhat kung wala ang tabang sa Ginoo. So No? munang mura gina salig depend sa Ginoo tawag sa iyaha kay bisan unsa pa man nga ganing mga successful sa kinabuhi mga dato na kaayo pero walay Ginoo dili sila happy. Yes. So, oo. Nakita bito na ako kapag laom Jackie no. Kanagong for me sa akong pagtanaw lang sa mga ginikanan para sa inyo ha murag isa ka dako ninyo nga achievement or kanagong victory or purong-purong background ana kay kanang makita ninyo nga ang makita ninyo inyong anak nga napatubo ninyo og sakto nga sa Ginoo. Feeling nako mo gid na ang pinaka achievement, right? No? Bisag sa ako kapag laom Mm. makaingon ko nga bisag kani nga mga edad sa akong anak Mm. gani karon malipay ko nga kana bitang naagid sila sa simbahan kay mao gina ako number 1 nga akong isulti sa ilaha. Mm. Nga katulad akong gayon kaganina Oo. nga aside nang pag-ampo ba nga unahon gid ninyo ang Ginoo. Yes. So kung makita nako sila karon nga musimba kana bitong samot na gid kung makita ang ginato nga na part Mm. tong Kalipay gyud oh no? malipay Proud ko kayo. nga feel nako nga ala oy Fulfilled sabot imong dai life. siya sa akong Oo. gipasabot kaha Oo. nakasabot dai ni siya sa ako ang gipakita pod nga naningkamot sad ko musimba ana ba di man ta perfect no pero mo Yes. kung gusto ipakita gid sa ilaha nga
mag-alagad gid ta, then kung nakita na ko sila nga na sa simbahan murag malipay ko. Mm-mm. Isa na siya sa akong gipasalamatan sa Ginoo. Praise God, no. Dako jud kaya na siya nga success or achievement sa usa ka ginikanan nga. Kumbaga, para magud sa uban no kay ang isa sa more achievements sa ginikanan kay mapahuman og eskwela. Doktor akong anak, doktor akong ani, das lawyer, dagko kay mga ano ba kanagong anong stand diri sa kalibutan, good status, I mean. And then mo na para sila more dako kayo na siya nga dungog for them pero naaday mas beyond that, no? Okay man gyapon na Mm. para sa ko lang ha. Okay man nga naka-achieve imong mga anak og nakahuman sila unsa nga mga kurso samot mga dinagko nga kurso no. Oo. Pero siguro lahi pud siguro gid ta pero para gid sa kuha Mm-mm. gusto gid ako unahon gid nila ang Ginoo. Sunod na mo kung unsa inyohang achievements. Desires, no, desires Sunod sa na mo. heart. Well, dungaga na to nakapaglaumay. Unsa man isip mama, unsa man gid imo prayer routine ug kanang paunsa nimo gi-manage ang imuhang kini ginatawag nga time sa prayer bisan pa man sa kabisi sa imuhang work. Bisig na kay ma-share para sa atong mga viewers. Unsa imong prayer routine? Mo pray lang ba ta during worship or nang unsa man imuhang routine sa pag-ampo ug paunsa nimo na manage ang imuhang prayer ug ang imuhang kabisyon sa life? Kung sa ako alang karon no sa akong experience sa ako ang kinabuhi nga magmata og sayo Mm. inigmata gid nako sa buntag magampo ko iampo gid nako na akong anak ako mga anak gikan sa kamagwangan hangtod sa tinuod din ang kanay bitong karon makadungog ko ba nga hala ilang anak kay ilag yung giampo Isa-isa gyud. gid i-mention Samot gid ang ngalan kay mas ganahan ko nga i-mention Dagaya. mas ganahan ko nga i-mention ilang ngalan Oo. ganahan gid ko nga Ginoo si kuan gikan sa eldest hangtod sa ako ang youngest Mm. pag-ampo ko sa pagmata, then pag nana ko sa trabahoan, labi nang murag lain ang panahon or unsa nga mga calamities bitaw kana ni kalit laglinog, Oh. ampo na ko anak nga hala Ginoo bantay si kuan ana. Then sa gabi isad, usahay ra wala pa gid kay nako na practice ning kana bitaw mo bangon sa 12 midnight kay Oo. murag kapoy naman sad good Kapoy murag sa work, consider no? sa nako akong Oo. self ba nga Napod or sa di na mas healthy. straight di na Oo. healthy. So mo na nga inana ako ang mga na routine. Praise God, no? I do really believe kapag laumay nga, kanang ginaingon gud nila nga, isa sa nakapasave na mo everyday sa mga kabataan kay is ang prayer. So, Praying for you. ang kanang kong prayer sa usa ka ginikanan. Sa anyong mga ginikanan kay kami ba mga kabatanunan usahay biya malimot igmatay ka buntag so na nya kanang ana no pero ang prayer sa imuhang mama sa imuhang papa mo gyud makapasave nimo, no? Agree gid ko ana kapag laom. Usay gali karon ako kay murag mamiss na ko akong mama. Mm. Makaingon gid ko nga ala no nindot natay mama kay Oo. mo iampo gid ta. Mm. Feeling na to murag naagi man sa taan ng pagkaanak no. Murag katulad akong giyon kaganina nga dili ko prayerful sa Oo. dalaga pa. Karon nga namaman ako, magampo na ko para sa akong mga anak. So karon makaingon ko ba nga hala nindot itong na akong mama kay murag na safe nindot Oo. akong life kay iya gid kong giampo ato per me. Kapag laom Chucky, kanang during sa inyong mga prayers, diba, mga pag-ampo sa man kasagaran mga Bible verse nga permi ninyo ma-mention, kato Psalms. Psalms 23. Og katong, my God shall supply all your needs Bitaw, according to no? His riches. Ang mga bata kay permi pa na remember bito ko mga friends usahay nga kanagong Psalms 91 ba na? Taas ka ayon niya. Ang hala memorize na gina ninyo makaingon ko bang asa mo din nang gitudlo pod sa ilahang mga mama daw nga Protection, good. nga ma-memorize nila nga verses. Kung kapag laom may kung makahatag ka og mensahes good sa mga sa tanang mga inahan nga nagtan-aw karon unsa man imong ma-message sa ilaha? Sa tanang mga inahan nga nagtan-aw karon, ang ako ra gyud ka mabilin ra gyud nga dili lang gyud ta mawad-an sa paglaom og ang ato yung unahon ang Ginoo pinaagi sa pagampo. Kay kung ato itugyan ang tanan sa Ginoo, kung unsa man ang ato ang mga kabalaka, ang Ginoo nasayod gid siya. Mas mahatag niya ang tawagan ay kanang mas basta pinaagi sa pagampo ang tanan mahanay ra maplastar ra gyud. So ina na.
Wow. Well, kapag laom Jackie, kung nakay I mean unsa ang kanang kung adunay usa ka pag-ampo ba nga gusto nimong i-pray para sa tanan nga mga family karon no, sa tanang pamilya karon. Unsa man nga prayer ang gusto nimo i-pray para sa ilaha? Kana imong ano ba, murag imong mga pamalandong para sa tanang family karon nga nagtan-aw. Ako ang pag-ampo sa mga pamilya na nagtanaw karon no. Hugti jud inyong pagtuo kay daghan kaayo mga temptasyon kaayo ron labi na kaaway nato ron ang mga kaning social media, mga gadgets o atong environment murag sobra na ka high tech hasta ato ang mga anak gani busy na kaayo sila sa ilang mga cellphone. Ako ang pag-ampo sa inyong mga pamilya nga unta na atay time together, worship together, o kanang tudloan gyud nato ang ato ang mga i-nurture nato ato ang mga anak sa tiilan sa Ginoo, mahadlokon sa Ginoo, and dependent tanan sa Ginoo, maampuon. Amen Kana. for that. Praise God mga kapaglawom no. Well, ang pag-ampo gid ay ang kini ginatawag nga being a mama, kami nga mga anak, although sa mga kabataan man gud di pa kaayo masabtan ba kung unsa ang role sa usa ka inahan. But the moment na gud nga mohingkod nang hunahuna mo ano na mo kanang matured na dito na mo ma-realize. You know what, before sa bata pa ko magsige kag question ba nga ano si mama kay sige mo jug pangutana nga asa mo mulakaw kano sa mo muuli asa mo usa mo urasa daghang kay question ba nya kanang dugay pa kay misugtan nga mulakaw nya sige mo pangutana kapuya oy but you know what sa panahon nga nalayo na kasi mo ginikanan ako na anak ko akong family naa sa Mindanao na sila dito kanang wala na sila update sa akong life ba murag ako mismo nga usa ka anak ko sana ako mo inform nga man anhibi ako diri nag-ano na sa ko Hinoon ang Oo. murag magpangitaan na nga mga Yes. Kamingaw ang sermon ni Mama. Yes, exactly. Kanaw feeling nga wala ka gipangutana kung asa ka pero akong naisip ko nga ay mag-inform ko nilang mama nga nianhi ko aning lugar kay whatever happens diri at least na kahibalo nga asa ko dapit no. Mo nang murag dara nimo ma-realize ba but sa panahon nga bata pa murag normal din na sa kana nga stage nga dili pa gid namo masabtan or di pa masabtan sa mga kabataan kung unsa gid ang concern o kabalaka sa usa ka inahan or But- ginikanan. Yes, but the moment nga moabot ang panahon nga malayo na mo, matured na, dito nimo ma-realize nga, ala dapat iingnon din ako sila. Kay isa gud ka kinaiya sa akong ginikanan, dapat makabalo gid mi asa mo kay whatever happened dara at least murag ma-rescue pa muna mo maabtan pa muna mo nga nagginhawa pa ana ba maapas pa masugat pa ana masundo pa so grabe ang kanang gugma o ano ba kanang prayers nga sa usa ka ginikanan nga kung para lang gyud sa ilang anak no kung ato pong ma-reflect pud gud sa gugma sa Ginoo grabe labaw pa ang gugma sa Ginoo kay kita gani kasabaan pa man gani ta isip sa kanak kung magpabadlong usahay mabuybuyan pa pero ang Ginoo never gid siya mo say og bad sa atoa or wala gid niya giisipan kay wala niya gitanaw ang ato ang sala og sa atong identity right mga kapaglaw no Pero kapag laom ang Ginoo murag mubadlong man pud siguro siya. yes Kaya bitong of course kung ang keep our tao mind. gibadlong gid ta. Kung ang tao di ba kita kung naatay buhaton nga lapas na sa iyahang kabubuton badlongon masad ta. yes Badlongon ta. Natay mga reminders ba but kanang dili to the point nga naman po di man pud gyud nato ma-blame na po uban mga ginikanan ba the way sila mo discipline sa ilang mga anak like sobra na pod no where below the belt na pud kaayo well ang Ginoo kay which with grace and love siya mo badlong sa matag usa ka nato mga kapaglaom before na to i-close ang ato ang program nini kagabion mga kapaglaom no gusto na ko nga isa-isahon mo og kanagong question ani nga pangutana nga gusto na ko nga pangayuan jud mo og opinion para sa ato ang mga viewers karon nga kagabhion. Kung naman tayo nag-view karon nga usa ka inahan, usa ka amahan, usa ka anak, o usa ka single mom ba or unsa ba nga status sa iyang life karon. Kung adunay usa ka mama karon nga nagtan-aw tapos gusto na gyud siya mohunong like ang uban gusto na mag-suicide, ang uban gusto na mobiya sa pamilya tungod sa problema, ang uban gusto na i-give up ang ilang relationship, gusto na mo give up sa ilang mga anak, no? Na uban nga gikapoy nagbadlong sa mga kabataan na gikapoy nagpagpanginabuhi nang gikapoy na gid sa kinabuhi ba no mag nawad-an na gyud og wa na joy
wa na gyud laing makapitan ana. Unsa man ang imuhang message sa iya aron mo balik siya sa pagtuo ug pagampo, paglaom? Unsa akong mahatag Nga message message niya. sa usa Kung- ka nga discourage na gid kaayo karon. kung usa man ka sa inahan karon nga nagtan-aw, nakadungog ani amo ang programa, wa gid ko laing masulti kay ako naka-experience ko og basta naka-experience ko nga murag down kay ko. Wala ko laing gihimo kundi ang pagampo ra gyud. Kung naa may panahon nga kanang feel nimo nga wala na gyud solusyon, sayop ka, imo ra gyud nang itugyan tanan sa Ginoo, isulti tanan. Ug sigurado gid ko ang Ginoo dili gid siya mobiya, motabang gid siya nimo. Wow, amen. How about you kapaglaom, Jackie? Sa kanigong kalibutan, nag-remind sa ato ang this world is not our home. So, Yes. di gyud ta mahutdan og pagsuway sa kinabuhi, masakit, problema financially, daghan jud kayo mga relasyon nga guba. Pero kung naa ang Ginoo, ihupay ta niya, i-comfort ta niya. So kana akong ma-advise sa usa ka inahan, sa usa ka parent nga maski naatay anak nga masinupakon, magtubag-tubag nato or isalig iampo ra gyapon nato atong anak nga Ginoo giyahi ako ang anak ana unya kay mahibong na lang ka adto sa unahan nga ang Ginoo nagpahimutang nga makaingon na lang i-look back bitaw nimo sa katong mga trials nga imong naagian nga wow Lord na-survive ko to na makatawa na lang ka ba giunsa ka pagkuan ang mga lesson kay ang kaning trials good murag lesson sa atong kinabuhi so lamas siya sa ato ang Yes, kinabuhi exactly. so Baka pa strong sad siya gyud. oo so mao na siya nga kapit lang sa Ginoo. Ayaw give up. Kay na I promise ang Ginoo nga kung motawag ta sa iya ha, naa siya nato. Amen for Andam that. siya. Praise God mga kapaglaom pagkanindot no sa mga pahimangno, mga message or mensahe sa atong mga inahan or mga mama nga ato ang na ikahinabi nining kagabhion. Murag as anak mga kapaglaom no, I know maabot pud ang panahon kung itugot sa Ginoo nga mahimo pud kong inahan o nga sa mga nagatan-aw poron nga mga batanon nga mahimo pud tang usa ka inahan. We hope and pray nga usa kini siya mahimong dako nga pagtulunan or lesson sa matag usa ka nato nga ato aning madala sa atong pagpanginabuhi niini nga kalibutan na. And of course as a message pud no sa usa ka anak nga sa side pud sa mga anak no nga I know nga nay mga inahan nga gatan-aw karon kung na may mga mama karon nga give up na gid sa kinabuhi kami nga mga anak sa inyo jud mi kuha og mga kusog ganang kuha dira mi sa inyo ga kuha og dako nga panig-ingnan og hope kay the moment magud nga mobigay ang inahan murag grabe ka mobigay gid ang tanan nga panimalay kay you know what kanang makita nato basta sa panimalay kung ang papa mo bigay murag Okay ra. murag okay ra Okay basta ra as long gyud, as tinuod na. strong ang mama Ah. no kay siya man ang mo ano sa tanan right Di na ko malimtan no Mm. kapag laom sa buhi pa to ko mama, wala gid siya akong nahinumduman na gid maingon gid siya nga dungo ra gyud sa mga Oh. anak. Mao gyud na ang gisulti. Yes. Og sa na-observe po na ako mga kapaglaom no, ang pagka-strong, pagkalig-on og paggunit sa usa ka inahan ba para lang mahapsay ang pamilya or makanagong magpadayon ang usa ka family kay dako jud kaayo siya kahimuan nga magmalahutayon. You know what I've seen a lot of sacrifices sa usa ka inahan, pag-ampo sa usa ka inahan, pag kanang luhod sa usa ka inahan and kana witness na ko na sa ako ang mama. Ug sa tanan nga mga inahan karon nga if you felt like murag ano na gyud na ninyo kanagong di na gyud mo kasurindero na gyud mo please lang mga kapaglaom please lang sa usa ka mama there ayo gyud og down ayo gyud og give up no kay sama sa giingon sa atong mga mama diri lamas ra gyud na siya sa atong kinabuhi part na siya sa ato ang life where after that dara nato makita ang kanagong beauty ug kanindot sa kinabuhi daghan og mga families karon nga nagpadayon tungod sa sakripisyo sa usa ka mama, no? Daghan og pamilya og kaminyoon karon nga ni padayon tungod kay sa sakripisyo sa usa ka mama. But of course, if you really felt like kana nga kuan, dili na gyud nimo kaya nga i-control ang tanan,
dili man gid nato kaya i-control isalig gid sa Ginoo kapaglaom. Itugyan gid sa yaha ang tanan og the Lord ang Ginoo na gid ang bahala nga mo kanang mo grant no mo plastar sa tanan nato nga mga handom o gusto sa ato ang kinabuhi. O di ini ning kagabion makapaglaom no before nato ni Hindi pa may makagreet. ay sure. Go ahead no before nato ni sa tawag aning iksirado gyud totally ang ato ang programa atong basahon usa ang ato ang mga nagkaning great og nag-comment diri sa ato ang comment section medyo ubay-ubay man gyud ni but of course we praise God sa inyong presensya no sa mga inahan nga naa karon sa mga nagatan-aw nga mga anak ug amahan no kapag laom Leslie Along kapag laom Michael Labo Alexander Awi Otay kapag laom Carlos Monzales Rizaldi Campos og sa tanan nga mga kapag laom nato diri no sa Cebu Island, Bohol, sa Masbate, Camotes Island, sa family ni kapag laom Mara dara. Oh, and of course, no, I would like to greet usab sa akong family nga naa dira sa Mindanao karon sa akong gwapa nga mama nga mao gyud naghatag og kuan kanang kalig-on sa mo ang family. Grabe gid ang faith niya og prayer nga mo ay nakapadala na mo kung asa mi karon sa ko ang mama and papa og family there ano mga kaigsuonan. Thank you for watching and joining sa among programa karon. And yes, ato ang mga guests na ani sila ipa-shout out kapag laom Shaki. Oh, hello po sa ako ang Mama Rusi. Thank you sa tanan sa pag-nurture sa amoa for being a good example. O sa akong Auntie Bibi sa nasa New Zealand. Hi, akong manghod, Jacqueline, iyang family, hello. Og si Kuya Sarji, Kuya Saya, og sa ilang family. Apil gid mo permi sa akong mga prayers. Og akong anak, Amelia, Jaffen, akong bana, Stephen, hello. Og hi po day ko nilang Ma'am Hazel, hi nilang Ma'am Hazel, Ate Mitch, Uncle Noni, hello. Og more power natong tanan. God bless. Ako sad noon, ako i-shout out ang akong pag-umangkon nga si Jedi Silda, shout out. I'm sure nananaw mong tanan karon. Then si Dale, Makumaw, akong sister-in-law, si Karen, I'm sure makakita ka ani. Hello, then sa ako ang bana. See you later. Gwapo nga bana, pinakagwapo. Oo, pinakagwapo gyud. Pinakagwapo. Labuan ko na. And yes, no, mga kapaglaom, we hope and pray nga daghan mo og nakuha nga lesson og learnings from our mothers nga naa day karon although wa man ta nag-celebrate og Mother's Day, but of course every day is a Mother's Day tungod kay ang ato ang mama gyud mo og gigaluto og balon para sa tuwa, right? Sa mga estudyante karon. And mga kapaglaom no, dili na nato ni patason pa ang ato ang programa atong hangiyon si kapaglaom Jackie alang sa tong closing prayer. Okay, let's bow our heads. Let's pray. Amahan namong balaan langit nun. Salamat Ginoo sa imuhang pag-uban ka namo from the start until the end. Thank you Lord sa mga lessons, life lessons nga among na-learn. May these lessons nga maka-help sa among daily lives and give us wisdom and strength sa among pagpadayon sa adlaw-adlaw, pagpanginabuhi. Bless also this silang kapaglaom adi and staff. Sila maghatag og message of hope to everybody. Till your second coming, we will be ready for your second coming. Thank you, Lord, for hearing and answering our prayers. In Jesus' name we pray with the forgiveness of our sins. Amen. Amen. Once again, thank you so much kapaglaom Jackie, kapaglaom Thank Maymay you no for sa having inyong us yes, here. no sa inyong pag-share sa inyong life experiences and mga ideas diri sa tuang nga programa. And sa tanan na to mga viewers, sa mga nagpabilin no, sa panahon karon kapaglaom Jackie, gamay na lang gyud kayo magpabilin kay kasagaran mamiya na tanan, no. Maghugot na ba? Well, sa tanan nga mga ni stay, thank you so much sa mga nagpabilin mga kapaglaom. Of course, ato ang mga staff kapaglaom Mara and kapaglaom Joshua nga nahimong possible ug successful ang atong programa karon. Thank you so much sa mga ni tan-aw ni comment ug ni share sa ato ang live streaming. Mga kapaglaom, don't
you worry, no? Kay temporaryo rami nga manamilit ka ninyo. But mabalik mi sunod simana, same time, same day, every Thursday from 6 p.m. to 7 p.m. Diri lamang sa Unsay Naa. Bye. Thank you. Dili kay mo